Mga amigos ug mga amigas, welcome sa sato ang vlog karon. So ang atong video karon, mananaw na sa dag mga insekto dinhi sa kabukiran. Kay gimingaw na ko tan-aw og mga insekto dinhi sa bukid. So obani ko ninyo sa atong pag pananaw karon sa mga nagkalinlaing mga insekto dinhi sa kabukiran. So tana. Oh, kaanad. Kaanad sa Lindanaw. Kanindot sa butterfly. Dako kaayo. Wow, nagkapakapaanan kay siya. Naniba siya sa mga buwak. Wow, kadako. Kadako sa butterfly. Yan, Lindanaw guys na. Hindi kay siya og color. May pagka-blue. Anad kaayo. Layog na ron. Grabe ka-red. Nindot siya kay siya. Pagka-red. Wow, anad gihapon kaayo. Lanaw green, anad gihapon kaayo. Ano siya mga insekto nga Lindanaw. Kaanad sa amplo nga Lindanaw guys. Grabe anara. Dako kay siya. Nandot ka dako sa Lindanaw. Insekto. Ano siya insekto nga butterfly? Naghana. Lipad. Wow. Kalindot. Butterfly mga insekto. Hello mga amigos ug amigas. Nakita na mo aning insekto ha? Ano siya ud? Kalain niya og naong. Murag bitin nga malawaan ang iyang grano guys. Ay giduol siya sa hamtik. Yagkan sa hamtik. Insektong hamtik. Iduol niya. Ingon ang insektong hamtik. Kanindot ni mong kaunon. Ay tangag lang siya glain nga insekto nga sum. Nagpapatay-patay ang sum yung tangag. May insekto guys nga lain pod siya og porma. Mura siya iro-iro. Mura sad siya og bakukang pero tagas nang kay siya og tiil. Dako ang grasshopper nga brown. Wow. Grasshopper nga bagong piso. Daghan kaayo sila. Nasa dako-dako na.